Ang akong topic karon is the reason of usefulness. Ang rason nganong galamiton kay ka, nganong maggamit kay ka. Now karon taga mag-story kanang magbakasyon bitaw ta matuta nga lugar unya nakabisita ta tong atong paryente unya dito sa nagsakaan mga tulo lang ka adlaw kay siyempre kay nami tuyo dire nami nakaw ana. Pagabot dito, so nakigamit ka silang suga, nakigamit ka silang hangin, silang aircon baka or electric fan. Hindi nakicharge na ng food ka. Dito po ka matulog, siyempre bisita ka, pakanon ka, iserve ka. Tungkol kaya di mo kataga dito, okay na kayo sa imuha nga, ikaw ang iserve. Hindi mo kataga dito. Dito ka mukaon, dito ka mag-CR, dito ka magtulog, dito ka magligo, dito ka manlaba, dito ka hangin, electric fan, kuryente, charge, tanan. Okay na, naman sa kabulan. Unya kay bisita ka man, so di lugar ka mong tabang, kay bisita ka man, uy, isa ka buwan naman. So ikaw nga tagbalay, tabang-tabang, sa di ka naman bisita. Murag magkaanak sa gaba, hilom-hilom, katapulan mo sa kayo, wala ba ka nagbayad o kuryente? Huwag ka nagbayad pag-charge, huwag ka nagbayad CR. Tama, dili. Correct! Ato ni muna una, kita ni bisita, kita ni. Pananglitan kung kita yung ibisitahan. Yan, after na sa kabulan, dili mo hugas plato, dili gani magtabang-tabang, di kayo maglilih, di kayo maglilih, wag yun. Iya, nagligid-ligid mo no. Tutulog, pag-ibig sa iya di o, pag-ibig sa grip pa na o, lingkod-lingkod sa number 4 dito o, pangin-hangin din siya o. Kung di isa, di ka malipay. Kada nga tao, mabisita mo na siya, kung magdugay sa na siya, niya tapulan kayo, hindi mo tabang, madahan ka dili. Kinsa may ganahan, tapos kamot ka ng ganahan, di sa ng taong tapulan, nagtaplag sa semana, sa bulan, sa tuwig na, di kayo matabang. Tapulan siya kayo. Wala na kadlaw sa Wala na kadlas ka nga na ilina. Wala di gini magtagal ba? Lang, magligid-ligid dito, tutulog dito, niya ikaw magbukas plato, ikaw manilihig, ikaw magkuhan, ana-ana, ikaw magkatiman, ano ganahan ka? Kaya di man mo ganahan, tanawon, taniro. Tanaw na itong tinuod ba mga di mo ganahan? The reason of usefulness, kung sa'y rason, ano, kailangan tamahin mong kanang galamitan kayo. Yan na bagay nga, dili pag yung gapang hilo, dili mo tabang, mo pa magsinagbot. Pero mag-iskot ta, dili literal lang, kaya basi mo kayo ganang higo, Miss Pastor? Dili tas spiritual. Number 1, we are recipient of God's grace. Nganong kailangan itong magpagamit kaya nung itabok mong mga kaigsunan, dili tagapagamit sa bulaton sa Ginoo, pero sige tagsuyop sa hangin. Ulaw naman ganit kaya magmuyon kang balay, sige kay electric pa lang yawa kay gitabang. Samantalang drita sa gipapuyot ka sa Ginoo, bisita ra kaning kalibutan na, pero dugay naman kay kaninhi. Ay, okay lang bisita kay duha ra man ka adlaw. Pero dugay na kay kadre sa kitag sinok sa hangin. Huwag mo ta nagbayad. Amen. Amen. Unya ang Ginoo sige gapo katiman sa tong kusog kada adlaw. Unya di ta magpagamit, manay na imong tapat. Tigna imong tapat tabang-tabang pud sa buluhaton. Kay di man gani ta ganahang tawo nga nagpuyo sa imong balay, dili mo tabang. Unya kay nagpuyo man ta dinhi sa kalibutan, nga itong tabang sa buluhaton sa Ginoo, murag wow kaayo. Gaulit mo ganito ka anak kanina to, kasi ka tulog sa cellphone, bigyan mo mas plato, gaulit ganita. Nga kita kayo mga anak ng mas Ginoo, nga di mo tamanabang sa buluhaton, agoy. Ay na, yung tapad mo rin. Maka-realize, hindi ito uta. Nga kung di ta mo tabang sa buluhaton, sama lang kita nagpuyo, nagbisitaan ng panimalaya, na naabdan tag-isa ka bulan, na wag di ta mo tabang. Ang tagbalay mo nagyod ganahan. Bigat ganahan. Munang kung kita namuyuan man ta, muliyok ta. Yes. Namuyok ta ni kalibutan ng bali mo nato ni. Nagipapuyo sa Ginoo din eh. Manapang ta. Sa buluhaton sa Ginoo. Amen. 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 Tingnan ta pag grabe na ni. Tanawa, we are recipient of God's grace. Ingon si Paul, but by the grace of God, I am what I am. And His grace which was bestowed upon me was not found vain. It's not in vain.
Kining grasya ingon si Paul nga naingon ani ko kung unsa ko karon tungod ni sa grasya sa Dios. Ingon siya. Unya kining grasya nga akong nabatunan dili ni makawang. Amen. Sus di pakamatyan kay ito sa cross di ulaan kag dugo unya tapunan kay ka sa buluhaton. O Lord, pasalamat kami. Gigrasyahan ta sa Ginoo nga maluwas ta nga di man ta mga angayan luwason. Correct. Muna ingon si Paul nga di man ko angayan sa grasya sa Dios ko nabatunan ko ning grasya dili ni makawang nako. I work hard because of God's grace. Tungod sa grasya sa Ginoo I labored more abundantly. Kanang relax lang kayo word good pero katong I work hard because of God's grace. Kanang naglihok siya ng trabaho siya sa pagkamadagayaon ng kugi kaysa sa buluhaton. Kaya aron ang grasya sa Dios di nasayang diyan niya. Amen. Because we are recipient of God's grace. Kita mga manunod na nagpakabaton lang kita. Kaya gigrasyahan ta sa Dios. Ingon siya din that they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Mulihok akong taman-taman sa kutob sa kumakaya kay nagrasyahan ko. Amen. Hallelujah. Nagrasyahan raman ta nga luwason ta higugmata sa Dios. Di ta angay higugmaon. Di ta angay luwason. Unya nagrasyahan tayo si Paul nga pusa maglihok yung tug taman-taman. Amen. Kay naluwas raman ko nagrasya raman, naluyan lang. Naluyan na tayo kapulan kay tamuguan ni disciple. Gusto man na. Murag wala ko dito ng kasabot. Kanang consumer bayatan sa mga gipang hatag sa Ginoo sa ato. Amen. Pato kag ospital, oxygen, mahal ba kay oxygen? Niya may laga oxygen ka dito nga may mong ginawa, halos ka man kamatay na po. Unya diri relax kayo, libre ang hangin. Nalitan lang kanang nalitan na lang nga kuhaon sa Ginoo bisan kuan lang 3 minutes lang. Wala sa hangin na 3 minutes. Hoy. Saan na? Unsa kahay imong unsa kay sitwasyon sa imong anak? Ikaw na lang kay murag kaya man siguro nimong 3 minutes nga utong. Unsa kay sitwasyon sa imong anak? Di pa ka magpilit-pilit nga magkirig-kirig. Di ba? Una ko nimo na karon. Napay man kapoy magkaayo ang kuan ba? Vision ba? Kapoy kayo ang sulod-do. Kapoy kaayo. Kapoy ba? Kapoy sa Lord. Nagpaandar sa imong atay. Amen. Sa imong kasing-kasing. Sa imong lungs. Sa imong heart. Kung ka na ba nga heart, wala ba na higugma niya? Kaya tuwas lain higugma. Kung niya sa Ginoo, hawaan ka ay sanan. Satnan. Pagkawan, kung wala ang kapoy sa Lord, pamatahon ka kada puntang. Dila sa tamo po kahon na kay kapoy kayo ba ako? Anak ba si Lord? Na? Wala kayo. Wala, yan basta man ka na. Basta man na. Pero sa Lord po kahon git ka niya. Kaya pagkatulog daw, desisyon daw na nino, mamatulog ka. Pero ang pagmataliin mo na desisyon. Correct. Desisyon na sa Lord na Oh, bukawon ka. yes. Hallelujah. O desisyon na sa Lord na Oh, bukawon ka. yes. Hallelujah. O imagine, yan sa pagulaton sa Ginoo, naka-eskwela ka lang, dili ka na makabuhat sa buluhaton. Ang okay. Hindi tayo nilikha ni Lord para lang tayo magiging consumer. Sige na tayo consume sa mga gihatag ni Lord. We are not created para lang kita i-serve. We are created to serve. Amen? Di buhat mo sa Ginoo para mo alagad ta niya. Yes. Hallelujah. Amen ba? Dili ka para mag-consume lang at i-consume ang hangin, ang tubig, pila na ba ka tubig, kagalon imong nahurot, pila na ba ka sako mayantsaw imong nahurot. Sukat pa kaniya to kung ipinta dako-dako na gyud niya. Di man na mahimong bugas kung wala nang patubo ang Ginoo ana. Amen. Hallelujah. Tanan man gyud na wala ihimo kundi ang tanan gikan gini sa Dios. Amen. Amen. Source. So dapat lang dili lang tagay kita gi-serve ta kun dili kita na pud ang mo serve mo contribute ta ba? Amen. Dili lang kaya kita ang alagaran like just like karon. Actually sa pagkakaroon kana namin na magwalay ka mo gialagaran ana. Amen. Amen. Kaya ang pastor diri mo ni Twitter nga mag-serve sa inyo ha. Kana ni dahil kasi Ginoo ikaw nag-serve niya kay imo man ang gihimo nga para sa iya ha. Pero kana naglingkod na ka kay serve now word of God kay pakanon ka kay man shall not live by bread alone. Ikaw ang deserve. Amen. Busa kay kanang maglingkod ka, deserve man ka na. Panguwi ko dito sa praise and worship kay ikaw may nag-serve na kay Lord. Imo man sa gidrive ana. Subot pa sabot nga itudo na imong sayaw diha. Amen. Hallelujah. Nga kinasing-kasing. So nagrasyahan ka ng tao, we are recipient of God's grace. Busa, lihok yun.
Invite yun. Amen. Sunod si Mana kay si Nanay Marina man pag tindog diri ano na to yung mga invite. Glory to God. Amen. So kana di pa makatindog diri wala pa gid ni invite. So kinahanglan din na ma-invite na kay una kay isa pwede na gud na. Gi-invite na to nimo, gitaga-tagaan na dito nimo, amigo nimo hantod na dala nimo sila sa Ginoo. Kung pasabot nagpagamit na ka. Amen. Hallelujah. Ngano nag-alagad man ta sa Ginoo tungod kay nagrasyahan ta. Yes. Tinubos, pinatawad, minahal tayo. Amen? Amen. Nya, unsa gani ta sa kalibutan, nakitira lang, nakitira. Itira niyo. Nakitulog lang ta dinhi. Amen. Amen? Amen. No, nakitira, nakitulog, naki-CR, Kay. nakikain. Unsa pa? Naki-charge. Naman ano? Grabe kayo. Gitagaan pa tayong hangin. Di paypayan pa tayo sa Ginoo. Amen. Lahat. So dapat useful ta. Dili useless. Ang taong bulag. Kanang wagi ka, kabalo, wagi kita sa pananangin sa Ginoo ba kay sige buot-buot, hanggang taon, sige complain. Hanggang isod, pero wala kini na-appreciate ang mga panalangin. Amen. Amen. No, katabi taon na madaot kita ang kidney, doon na kaistanan. Correct. So kaya na dayon, kanang iko na din siya. Dialysis na. Nya daron kay ang imong kidney, kay giayo pa man sa Ginoo. Amen. Amen. O kana pa lang daan dapat grateful kay ta ng mga lagad dito sa Ginoo. Dili kay pag Ginoo ganit dito na tong inuta. Grabe kay sa Ginoo na gani giinot pud kay siya. So dili ganahan ang Ginoo sa lazy. Nya kasagarat matapulan mo pa dalit complain. Amen ba? Amen. Tingnan yung tapat kasagarat tapulan kusog mo complain. So sa man may useful atong kinabuhi, dili useless. Katong tao nga nag-care sa uban. Amen. Katong tao nga nag-alaga sa uban, katong tao nga nag-invite, katong tao nga nag-cell group. Amen? Amen. Hallelujah. Number 2, then Jesus told this story. A man planted a fig tree. Doon ay tao nagtanong o fig tree in his garden and came again and again. Kanunay damugad ko dito to see if there was any fruit on it. Karong tanaw dito ug nabay unod. But he so always disappointed. Kada adto gid niya kay ma-disappointed law. Kung man siya okay man siya pero lagi the problem is There's no fruit. walay bunga. So unsa may tawag kani nga kahoy? Barren. Useless siya. Useless. Wala man siya bunga. Gusto sa Ginoo makita na productive ta, fruitful ta. Masay instruction sa Ginoo kay Jesus man ingon. Cut down. Putlan na kay wala na ginay pulos. Amen. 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 Sa mga na kita po, ginalan mamunga ta. Amen ba? Amen tapat nga, invite na ta para mamunga ta. Imagine mo na, wala kay gubat para sa Ginoo. Nilasak mo na lahat. Tabang ta sa bulaton. So, sugod ka lang, Lunes, Martes, Miyerkules, Venus, Bernis, na dahil kung siya itong mabuhat para sa gingharian sa Ginoo. Mag-invite ba ta, magtabang ta, support kita. Number 2, trirap ni taman. We are bought with a high price. Halagi palit manggod ta sa Ginoo. Gipalit ta sa Ginoo para asa wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. Amen. Amen. Hello, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon. Dili kamo ang tag-iya kundi ang Dios. Gipalit na kamo niya. Busa. Basa. Busa. Busa gamita ang inyong lawas alang sa hinayat sa Diyos. Amen. Magpagamit lagi. Kaya dili na. Kung nakasabot nga verse na, ako, dili na ako ang tag-iya sa akong kaugalingon. Nga naman! Tingnan tapat, nga naman. Tingnan nga nung di naman ikaw ang tag-iya. Amen. Kaya gipalit na ka. Useful de kay ning tao nakasabot nga dili na akong tag-iya, gipalit naman ko so ang nagpalit na magbuot nako. Gipalit naman ko so ang nagtag-iya nako, ang nagpalit na. Kinsa may nagpalit?
Ang Ginoo, ipakita man ta niya ako sa magpagamit gitag maayo. Amen. Dili nato limitahan ang gawon sa Ginoo kay usahay bitaw kay sa sige nato sige kanto palingkamot wa kita gibuhat sa Ginoo di kita mabuhat. Paano kita mabuhat? Pero pareha lagi ta nabuhi sa mga nagbuhat. Amen. Pareha ra pud ta nakabayad og kuryente sa mga nagbuhat. Amen. Pareha ra pud ta nakakaon sa mga nagbuhat. Kamo nakakaon mo kay wala ka nitabang sa bulaton, nakakaon mo katulog sa skadlaw, isa pa pareha ra gyapon sa nagtrabaho sa bulaton sa Ginoo. Amen. Nakakaon gyapon. Muna dili ginarason. Kay dili ikapasagdan sa Ginoo kung magpagamit ka. Amen. Hallelujah. No? Kinahanglan magpagamit yun ta. Binili tayo sa pamagitan ng kanyang dugo. We are bought with a high price. So dapat magpagamit. Example lang na lang mo, pinakasimple. Kinsay maka-afford diri og palit og Inmax. Mahal tayo, 100 kape. Okay. Nagpalit kang Inmax. Pagpalit nimo, dili nimo gamiton kaya Inmax imo mapagamit. Oy. Panalitan, palit kang Inmax, unya dili gyud magamit. Palit kang aircon, di gyud magamit. Brand new na ha? Palit ka og unsa pa? Cellphone, di gyud magamit. Palit ka og unsa pa? Sakyanan, di gyud magamit. Palit kag ref, di gyud magamit. Palit kag sala set, di gyud magamit. Ganahan ka. Nagpalit ang Dios og tao, ikaw gipalit ka niya. Unya pwede man ka mapagamit. Ganahan siya? Wala yun. Higit sa naman. Hello. Amen. Inani ra kasi po, inani ra. Realidad, pastor. Nagpalit ang Dios. Sama nga ikaw nagpalit kang Inmax, pwede man magamit. Nagpalit ka og electric fan, hindi ako magamit. Unya imong tan-awon, imong imagine ganahan ka kay example nakapalit kang electric fan. Unya di man mo andar. Ganahan ka. Unsa imong buhaton? Ikaw Jen, nagpalit kang electric fan ha. Dahapon ka nagpalit ka. Pagabot kinsa malay di man mo andar. Unsa imong buhaton? Salamat, ginako. Pastor, korpo. Imo na ng desisyon, puro ako iuli ko na yung pulos. Ako pastor kay tayo para magamit. Diyan na. Ayun. Kaya hindi ka pagamit, basi mo pa ni maayo. Kaya gipalit ta sa Ginoo para iyang gamiton. Amen. Amen. Ikaw karon magbayad kag plato. Na imo nang iputan sa aparador. Dapat na nagtipat to katuig nara sa aparador. Tinood yan, pastor. Tinood. Wala tayong palit sa Ginoo para i-display din sa kalibutan. I-display din sa cellphone, sa TikTok ka. Ipalit ta sa Ginoo, magamit ta bisan pamangkya sa Facebook, social media nga platform. Magamit ta ni Lord. Tanaw na tayo yung mga cellphone niya, unang share pa mong pulong sa Ginoo. Oh, yes. Hallelujah. Wala ang kinabuhi mga kaigsunan nga walay pulos kung di ka mapagamit sa Ginoo, pero ito yung walay pulosa. Kaya na yung dapat po sa magpagamit na gita. Kaya na pagkit siya, grabe na kung di mo talab na pulong sa Ginoo. Dagan kay Kristohanon mga kaigsunan. Kabalo ka ganong ni magpagamit, kanina lang, kining mga tao nga nasa hospital, kanang mga tao nga nakumatos. Kanang kumatos ba kay mahilap pa biya na sila. Katong dito sa provincial hospital ba namin nagpampo lagi. Yan po mo dito. Nitulo ang luha dito. Makadungog po dahil sila. Tulo yung luha dito. Pag ampo na mo na ako man sa giyungungan po na. Tulo ang luha. Munang dagan di Kristohanon na mahilap na ito sa simbahan pero ay gihimo kay nakumatos na di ay. Kumatos na Christian. So dapat magpagamit na ta. Amen. Hallelujah. Para magamit ka, magpa-train po ka. Kasagara dili magpagamit ka ng bedridden, ka ng na-stroke, ka ng brain dead. Manang kumatos brain dead. Mga tao nga mga tumors, mga tamad. So kasagara pag hindi magpagamit kaya gusto nila outing, party, Christmas party, banding, pero di sila gusto magpagamit ni Lord.
So dagan kay mga Kristohanon nga dili wala pay pakinabang. Pero ato sa tagaag panahon nga maka-recover sila, wala ka balo day na pinagi sa training. Manang make yourself available lang yun. Para makauna-una ko ka ba mabitaw no? Ako kay pagkulang kay Lord, so dapat magpagamit nako karong Domingo, magdala ko invite. Ato palakpakan ang nagdalang invite karon. Ato pong palakpakan ang naglakaw sa pagbuhat sa mga bulaton sa Ginoo. Praise God. Sa inana mga kigsunan. Ang sa pa verse isa ka verse, kamo daw ko na ibasa be. Tasugod dili. Ayan na tong Roman sige. 1 2 3 go. Klaro dili. Walay tao nabuhi para sa iyang kaugalingon. Kasi nalimot ka. Nabuhi ka para sa Ginoo. Yes, hallelujah. Klaro nga verse dili. Pumatay ng tapat. Hindi. Kuhita yung tapat. Klaro na nga verse dili. Nabuhi ulit ka para sa Ginoo. O niya, watay tayo sa Ginoo. Okay, number 3. Last na ni. Last na lang, last. We value serving God. Nga nang useful man ta tungod kay ang pag-serve sa Ginoo we value nato. Amen, hallelujah. Thank you, Father No? God. Muli ninyo makikita ang pagkakaiba ng mabuti at ng masama ng taong naglilingkod sa Diyos at ng hindi naglilingkod sa Kanya. Makita gid mong kalahian sa taong nga wala nagbuhat sa bulaton sa Ginoo, wala paggamit, wala mag-alagad. Makita daw kung ano nimo dako kayo makita gyud nimo ingon sa verse no maklaro daw nimo ang nag-alagad ug ang wala. Malakay 3:16 ana pa day. Pagkatapos nag-usap-usap ang mga taong may paggalang kay Yahweh, pinakinggan niyang mabuti ang kanilang usapan, kaya ipinatala niya sa isang aklat ang mga pangalan ng gumagalang sa kanya. Kini diay mga tao nga nag-alagad diay sa Ginoo, mouna ang mga tao nag-respeto sa iya, nag-honor sa iya. So kanin mga tao, example lang. Na kay maid ba? Na kay maid sa balay or servant. Niya kaya imong servant ba kay dili lagi na sa mong trabaho, dili lagi sa mong trabaho ba? Ikaw man ang yung subuon. Nagpasabot na siya ng servant, wala nang ga-honor nimo. Kini na yung tao nga nag-serve din sa Ginoo, iyang gi-honor, iyang gi-respetuan ng Ginoo ba? Gi-honor niya si Lord. Kung di ka mo alagad, wala kang ga-honor. Amen? So I hope nga dili ninyo ma-misinterpret no, kay murabag ka ng bugat ba ang word, ka ng pang-mature kayo. Mature kayo. 17. Magiging akin sila, sabi ni Yahweh. Verse 17 na, kung sa'yo nga, verse 17. Magiging akin sila, magiging akin. Ito mga tao nag-alagad sa iya. Magiging akin sa sabi ni Yahweh sa kapangyarihan sa lahat. Sa araw na ako'y kumilos, itanggi ko sa silang bilang sariling akin. Iligtas ko sila tulad ng pagliligtas ng isang ama sa anak na naglilingkod sa kanya. Luwasan niya ka sa Ginoo. Amen? Luwasan ka ni Lord. Tabangan ka ni Lord. Kaya nag-alagad man ka sa iya. Example lang, kung may tabo sa imo, ang tabangan Lord ka sa kumpanya, nawa man ka dito. Ang tabangan sa kumpanya, katong yung trabahante. Kung ang trabahante dito, napindis, diba? Napindik, anak. Baka, nana yung mga benepisyo dito. Kaya wala nag-aul. Muna siya na kay mga benepisyo ng mga dawat. Useful life is a blessful life. Dili ka blessed pag ang imuhang kinabuhi dili magamit mo. Dili ka blessed. Matthew 25:26, sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod.
Tanawa daw. Tanawa gani. Alam mo palang pinitas ko ang bunga ng hindi ko tinanim at inani ko ang hindi ko na. Kung siya tawag niya sa kananamang ko na gihatagan ng Ginoo, nasa itulog ka servant, ingon si Lord, nasa iyang story na, ang katong isa, gitagaan niya 5 ka talanton, ang isa, gitagaan niya 2, ang isa, gitagaan niya 1. Katong 5 na lang, mo na pulo, iyang ipatigayon, iyang ipalambo, ang katong 2, nahimong 4, iyang ipalambo yun, katong isa, kay tapulan man mo niyo. Sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod. Kung kita guys nung kinabuhi, dili ta productive, di ta magpagamit kay Lord, masuko ang atong Ginoo. Amen. Mingon siya, tamad ka. Tamad ka. Sabi kanya ba yun, masama at tamad na lingkod. Sa kanina tayo mga kaigsunan, atong pamalandungan, dili ta magtinapulan kay kanang beneficiary na bata sa tanang mga gibuhat sa Ginoo. Beneficiary ng taso. This is the time nga atong i-honor si Lord sa tanan nga yung nalis ato si Lord baka siya kaya tayo sa tanan imong trabaho, imong mayong panglawas, basig imong mga anak, imong pamilya, nagkaon mo, giyatiman mo sa Ginoo. Kita tanan giyatiman niya. Unya ang ipangayo sa